Adlaw nga Sabado karon mga kaigsuunan, petsa 31 sa bulan sa Hulyo tuig 2021. Ato karong gisaulog ang kapistahan ni San Ignatius de Loyola. Ang pagpasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 14, bersikulo 1 ngadto sa 12. Niadtong panahona, si Herodes nga nagmando sa Galilea nakabalita mahitungod kang Jesus. Giingnan niya ang iyang mga opisyal. Siya mao si Juan nga magbubunyag, nabanhaw siya. Mao kanay hinungdan nga makahimo siya niining mga milagruha. Si Herodes mao ang nagsugo nga dakpon si Juan ug gapuson ug prisuhon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias, ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan nga magbubunyag, nagsigi man gyud og sulti kang Herodes. Dili matarong nga mga sawa ka kang Herodias. Butot ang patyo ni Herodes si Juan, apan nahadlok siya sa mga Hudeo kay giilaman nila si Juan nga usa ka propeta. Sa dihang gisaulog ang adlang natawhan ni Herodes, misayaw ang anak nga babayi ni Herodias atubangan sa tanang nanambong. Nahimuot kaayo si Herodes. Busa misaad siya kaniya. Ipanumpa ko nga hatagan ko ikaw bisag unsay imong pangayon. Sumala sa sugo sa iyang inahan. Miingon siya kang Herodes. Ihatag kanako karon dayon ang ulo ni Juan nga magbubunyag ug ibutang kini sa bandihado. Naguol ang hari apan tungod sa panumpa nga iyang gihimo sa atubangan sa tanan niyang mga dinapit, misugo siya hatagan ang dalagita sa iyang gipangayo. Busa iyang gipapunggutan si Juan didto sa prisuhan. Ang ulo nga gibutang sa bandihado gidala o gihatag ngadto sa dalagita. Gidala usab niya kini ngadto sa iyang inahan. Unya miabot ang mga tinun-an ni Juan ug ilang gihipos ang iyang lawas ug gilubong. Humani ini giadto nila si Jesus ug ilang gisuginlan sa nahitabo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.